Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, Mayong Adlaw. Ako si Joan sa Rigumban, Tasuda, alang sa Community Update. Sa atong headlines. Oroqueta City Anti-Drug Abuse Council milusad sa barkada kontra droga sa mga tulunghaan sa dakbayan para sa mga kabataan nga malikay nga mahilambigit sa ginadiling droga. LGU Oroqueta City naghatag og assurance sa mga publiko nga insakto ang gidaghanon sa gasolina nga ilang gipalit pinaagi sa pagahin sa duha ka adlaw sa pag-calibrate sa mga gasoline pump sa tanang gasoline station, lakip na ang TSRO. Deboning sa isda nga bangus ang gihatag nga training sa BFAR sa pagpakig-alayon sa City Agriculture and Fisheries Office ngadto sa mga miyembro sa Rural Improvement Club sa dakbayan sa Oroqueta. Ug karon sa tong detalye. Oroqueta City Anti-Drug Abuse Council milusad sa barkada kontra droga sa mga tulunghaan sa dakbayan para sa mga kabataan nga malikay nga mahilambigit sa ginadiling droga. Ania ang kompletong detalye. Gipanghingusgan sa City Anti-Drug Abuse Council ug ang Peace and Order Council sa Oroqueta City ang barkada kontra droga sa pagpakig-alayon sa Department of Education kun DepEd ug sa sangguniang kabataan aron mas mapaligon ang nahisgutang programa ug malikay ang mga kabataan nga mahilambigit sa ginadiling droga. Ang barkada kontra droga namugna isip preventive education and information program para sa mga kabataan nga nagtungha ug sa mga out of school youth aron masumpo ang peligro ug ang dili maayo nga epekto sa illegal nga droga. Tumong niini mao ang pag-empower sa mga kabataan ug makahatag og maayong tambag sa iyang kagrupo ug iyang makabig nga dili mahitumpawak ug mahalambigit sa ginadiling droga pinaagi sa pag-apil sa mga lain-laing activity. Matud pa ni City Councilor Isaias Claros, ang chairman sa Committee on Public Order and Dangerous Drug, nga nasugda na ang pagsulod sa mga dagkong tulunghaan sa Oroqueta City sa paglusad sa barkada kontra droga uban sa DepEd. Samtang upat na ka mga tulunghaan ang nabisita ug nahatagan sa Information Education nga naglangkob sa Misamis Occidental Science and Technology High School sa Barangay Pines, Oroqueta City, Mubod Integrated High School, Misamis Occidental National High School kun MO-NHS, Talairo National High School ug ang Oroqueta City National High School sa Barangay Villaflor ning Dakbayan. Atong after array is not apprehension but kanang to reduce the demand of drugs. No? Kay may kita sila, basta dili na sila mapalit. No? Mamanay ato ang motion. Hindi na sila mapan kay kabaro na sila sa ito. Especially penalties. Penalties na mahimo makadalas sa ilang atuan. So, hopefully, Mr. Chair, that mapadayon ang program sa itong palaislaan kay we believe that it's not only on apprehension, epektibo ang ito ang anti-drug campaign, but also sa pag-educate sa ito ang mga kabatanunan, labi na ang katuna sa eskwelahan, kay tanaw na ito, kining mga Batatong ay learn at the same time why we task we vacate through the schools because they are the most credible to talk against illegal drugs. Samtang gihatag ni Claros ngadto sa sangguniang kabataan ang tahas nga mapaabot ang awareness sa mga kadaot nga dala sa illegal nga droga ngadto sa mga wala nagtungha nga mga kabataan aron lakip sila maproteksyonan sa dili maayong epekto. Educate na ito kayo ang atong escape on how effective na approach at tumumon sa out of school yun kay maulit medyo dando. Hindi mo padako, hindi mo atin mga atong matawag. So mga we will task the SK. Ang problema sa mga SK ito, Mr. Chair, kay
Anyway, nahaman sila para matrabaho ang atong SK. Ang gobyerno nagtuo nga pinaagi sa pagpaligon sa programa batok sa illegal nga droga. Matubag ug masumpo ang pag-abuso sa droga nga maoy problema nga giatubang karon. Walay hunong ang panawagan sa mga lideres sa Oroqueta City nga gipanguluhan ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga panaghiusa para sa kalampusan aron sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa Oroqueta City nga maoy kabisira sa probinsya sa Misamis Occidental. LGU Oroqueta City naghatag og assurance sa publiko nga insakto ang gidaghanon sa gasolina nga ilang gipalit pinaagi sa paggahin sa duha ka adlaw sa pag-calibrate sa mga gasoline pump sa tanang gasoline station lakip na ang TSRO. Ania ang kumpletong detalye. Nanguna si Oroqueta City Treasurer Ruel Visitacion sa duha ka adlaw nga calibration sa mga gasoline gas station sa Dakbayan. Lakip na ang Technology Solution Retail Outlet kon TSRO, diin adunay siyam ka gasoline station ug duha ka TSRO ang ilang nakalibrate. Matud pa ni Visitacion sa pagpakighinabi sa Oroqueta Community Channel News Team nga ang tumong sa pangagamhanang lokal sa pagpahigayon niini mao ang is to protect the consuming public, to give assurance sa publiko nga insakto ang quantity sa gasolina nga ilang gitubil. Actually, this is function ni siya sa Department of Energy but ilan ning gihatag sa atoa. So, ang pwede lang mo calibrate sa mga gasoline stations ang Department of Energy o ang treasurer sa local government unit. Gipaklaro ni Visitacion nga ang TSRO sa kini ka mini gasoline station nga adunay sulod lamang nga 2,000 liters ang tangke niini. Adunay permit nga gikan sa Department of Energy nga nagtugot kanila nga mobaligya og gasolina sa mga kabaranggayan. Iya usab nga gipaabot nga ang nagbaligya sa binotilya nga gasolina hugot ng gibawal. Gipahimangnuan ang mga namaligya, illegal nga namaligya og mga gasolina nga gibuti-buti lang nila nga kung mahimo muundang na sila kay una wala na sila mosunod sa safety standard, ikaduha wala po na sila permit nga mamaligya. Ikatulo, hadlok po na kay daghan ng mga panghitabo nga usay hinungdan sa sunog. So mo na purpose nga nung naa ang TSRO. Ang TSRO gidesign para mawala unta kaning mga namaligya og buti-buti. Posibleng sa bulan sa Hunyo sugdan na nila og subay ni adtong mga illegal nga nagbaligya sa gasolina tibuok Dakbayan. Kini aron maproteksyonan ang tanan. Gilakbitan usab ni Visitacion para sa katin-awan sa mga daghang pangutana nga ang local government unit ilabi na ang buhatan sa treasurer walay gahom sa pagkontrolar sa presyo sa gasolina. Apan gihatagan sila sa taha sa Department of Energy kon DOE nga mususi sa mga gasoline stations aron makalibrate o check kung insakto ba ang gidaghanon sa gasolina nga gipalit sa mga motorista. Deboning sa isda nga bangus ang gihatag nga training sa BFAR sa pagpakigalayon sa City Agriculture and Fisheries Office ngadto sa mga miyembro sa Rural Improvement Club sa Dakbayan sa Oroqueta. Ania ang kumpletong detalye. Nagpasalamat ang miyembro sa Rural Improvement Club sa Barangay Villaflor sa pinakaunang bangus deboning training nga gihatag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR ug sa pagpakig-alayon sa City Agriculture and Fisheries Office kon CAFO, Oroqueta City nga gidumala ni Noel Piula. Pinaagi niining bangus deboning training makamugna ang mga kababayen-an sa RIC ug usa ka produkto sa bangus nga mamahimong mapaninguhaan pag-abot sa panahon. Ang training na tigayon human sa request sa bag-ong napiling presidente sa RIC sa Barangay Villaflor nga si Celia H. Lamparas nga gikalipay sa CAFO tungod kay nagpasabot kini nga na-adapt na ang bangus sa katawhan sa Dakbayan. Diri nakita ang kaayuhan kung magpailawom sa pagbansay para sa dugang kapaninguhaan aron mahimong alayon sa kita sa bana alang sa panimalay. Ug gusto usab sa CAFO nga palapdan pa ang aquaculture program. Nang hinaot si Barangay Villaflor Kapitan Rogel C. Magtuba nga mahimong magmabungahon kini nga training para sa kalambuan sa pamilya, sa barangay, sa komunidad, lakip na ang atong Dakbayan.
Mao kadto ang naglangkob sa community update. Sa ngalan sa kinatibuk ang pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne Sarigumban Tasuda. Mingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta. God bless Misamis Occidental.